Good morning everyone! Welcome to my YouTube channel. Karon wang laag mi adto mi sa town kay mamayad mi og utang. Pag suroy mi. Where's Jasmine? Asa naman ni kita ditago man. So we can't go to the park yet. Kay arang uwan naman, so we'll wait until the rain will stop. Maulan ang panahon, so bad guys. Hindi kaya ng power. Pero suroy lang gyapon ta, ha? Okay, see you in a bit. Side drive safely. So lakas ha? Anong 4-wheel drive? So lakas ng ulan guys. So relax tayo kasi may magandang driver tayo. 1.5 lang, 1.5. Naka-heart of private. Private driver. I'm here in Ulladulla Center. Town sa Ulladulla. So yan guys. Beautiful Ulladulla. We can go to the park. Yes, and we're going to the park later. Because it's sunny. It's sunny and beautiful day. The rain's gone now, so there you go. So we're here now in Ulladulla Harbour. Hi! Hi, so that's a cheeky girl. It's very nice place. Daghan kaayong mga yachts. Ang ako ang order wa pa niabot. Hello. So mo ni ang view karon mga kaibigan, mga friends. Nasa Ulladulla. Nga wala pa man ako nadala diring dapita, so karon ako mong isoroy. So naay shops sa taas nga overlooking sa dagat nga, which is nindot kaayo siya. So yan, very nice. So ang dalawa na si Mommy at si just made it. yes, she made it. That's a nice place talaga guys. So yan, iikot ko kayo. So yan, kalsada yan. At saka may steps dyan pababa. At saka may toilet dyan. Toilet, men's and girls. I'll get it for you. You're very fast, Jasmine. Beautiful day. So, andito tayo sa beach ngayon. So, tara, laro. Yan guys, ang ganda-ganda ng view. So, anto ang Ulladulla Harbour. So, ang ganda-ganda talaga niyan. So, huli na kayo. Perfect for the nice day. It's very pretty.
ganda ng araw ngayon. Let's go together. Let's go. Hello everyone, welcome to my YouTube channel, Australianang Bisaya. Karon nandito sa Ulladulla. So, dali, kuyog mo na ako. Soroy ta, nindot kaayo ang panahon, very sunny. A beautiful day, and this is my vlog buddy. You say something? Please like, comment, and big thumbs up. And I'll show you. I'll show you. A stick. Yes. Go. What's in there? Manginhas ta guys. Dali, manginhas ta. Let's try it. Manginhas ta. Let's walk over here. Maybe not. Ang ganda ng view. Yeah. Manginhas ta guys. So, yan for today. And So this is the Ulladulla Central District, guys. So daming shop. So meron talaga silang dispenser. So yan, pharmacist. Medyo madami-dami na yung tao, pero follow sa social distancing. So another shop. Yan. Across the road, may hotel doon banda. Go across. Yan. Ni? That's Ulladulla. Ulladulla Travel and Tour. So beautiful place. So, bili tayo ng bahay para magkabahay tayo. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Australianang Bisaya. Karon ani ako sa Kings Point Park. So, nagsuroy na sad ko during the pita. So, nawa nindot kaayo kung Ulladulla, Australia, gihapon. Mga akong paborito nga lugar. Sige lang, tagbalik-balik diri nga pita, no? Kaya nindot kayo ang view. So, ingon ani ra jud ang life sa Australia o sa bang nasod, guys. Nga kung wala mo'y trabaho, wala mo'y linga, ato mo sa inyong bay, nga magkuan. Wala ra, magsuroy-suroy ra mo. So, yan, iikot ko kayo sa dito. So yan, naglalaro doon si Jasmine at saka si Paz doon. So mangita taglingaw kay arong malingaw ta. So diri guys, nindot kayo kay naay table, pwede ka magdalag pagkaon diha, maglingkod-lingkod, may istorya. Having fun here guys. So naay swing. So nindot kayo diring dapita gyud, malingaw ang mga bata. So naay playground diri. So naay mga slides, spider web. Yes, look what I can. Yes, look, she's climbing. So I'm gonna play with you, okay? Okay. Okay, so that's the one there. May siso na ano, tuyaan. Ano ito? Okay, so you can climb there. So ang ganda talaga ng area, guys. So oh, wow! And there's a slide. So ang ganda ng lugar.
kaang sa atoa. Ha? Mga kaang bauso na kung sa atoa. Mommy, look, I'm so high. He's just so small. You're so small, mommy's so small. Hello. He's so small. Hello, hello, hello. The big kid and the young kid. We're having fun. Wala ni sa atong aga. Mommy, look, I'm holding on. Yeah. You can try the slippery dip, darling. But Mommy, it's wet. It's wet. Is it? Yeah. Really? Can you like to go to fast? Done? Hmm. Hey, 1, 2, 3, go. Hey, Let's go to the... we have to go on the Harrier track. Where, Dad? In here, just. Yeah. It's like ah. Like Right there. Mommy, look, I see this person. Yeah. Can I go to the slide? We're not going. Stop down, right? Don't run too fast. Welcome to The jungle. Heaven Lake, Ulladulla. So, tara! Sama kayo! Ang mo, nagtangyanhaan sa una, no? Oh, ito dadag fishing tani na murag kalay wa jud mo kuha. Oh, hunas haniagi kay taob sa tanan ni. Getting dry. So, welcome, alright? You can see the shell. Yes, we can. So, ito yun guys, ang lake dito sa Ulladulla. So, kung pansin nyo, ang ganda-ganda. May mga You can see all the yachts, shells fishing now. boat. Nakapark dyan, yes. You can show this. What's that? I- Ah, feed I for the wish, lake. So, I wish I can have a horse. yes. So, You that's can it make a wish guys. with this. That's the view for today. So, ngayon guys, we're here in King Point Lake, Ulladulla. You can hear. Yes, so that's a fishing boat there, pang fishing na nga boat. So, boat, dili boat nga. Fishing boat. Ah, di sa man na. Ba kanang orag kuan naman Look, na. they're like this. Huh? Look. Oh. Wow. Nice tail. Ja forms og forma. So, na boat pang fishing siguro na para. Look. Kanang kuan ba Wow. kanang It tie on my back. Ah, pang suri-suri na din na siya. Pero not sure. Pero din napita sa pwede ta mag-fishing mga friends kung gusto natin. Pero wala man tayo fishing gear at the moment, so dili sa lang tanong. So yan. Ang I think that's a ganda-ganda. fish. Oh, yes. That's a fish. Yes, I can see a fish too. Oh! Wow, it's a small one. Ibis. I-upload down. Look. Kita to. So yan. The water dry. Ah, your wish is my command. Nandito ang mermaid sa tabi I mo. wish the moon can turn into a mermaid. Okay, one day, okay? Mahimutang mermaid sa dagat o sa suba. So, yan guys, ngayon, karon nga video, magkuanta istorya tabahin sa atong life there sa Australia. Cause, para nako, the life dili good ingon og sayon kaayo. Cause, abi sa uban og arang sayuna or naka sa Australia, dato naka. So, dili jud ingon ana guys, no? Pamilya. Pot. Oh. Door ni mo dili ka Bing. Mm. Mga pangayuan ko. Nagunsa. Mawaw tab. Solo fly. Oh, usa na ka struggle, no? Amura og mapagsu ano? Wow. Homesick jud ka. Pangitaon jud ni mo ang feeling nila. Mm. Correct. At saka
Isa pa about driving, no? Driving, importantihan ang kabaw mo drive diring dapita. Kaya kung di ta mag-drive, mag-drive buntag o gabi, lahi nga drive ang gabi kay okay ra na magpiyong ka. Hala. Patay tanan. Rated P is PG ha. Oh. Nothing. So there. Yan. So, baliktad tayo. Baliktad. So yan guys ang kalainan sa diri og sa Pilipinas, no? Sa Pilipinas bisan og wala tay kuna dili kay kwartahan basta na tanan ang pamilya happy na kayo. Pero diri mahugog ang cost of living here is murag dinato ang style, no? Kay natay na sakyanan. Di ka makalakaw kung wa kay sakyanan kay tagsara kaayo ibas nga moagi diri dito pareha sa ato ang kada 30 minutos or mga every other 1 hour like daghang mulabay nga series St. Jude, Clean Raymond diri wa jud. Magtawag pa kag taxi nga ang mahal kayo ang taxi. O usa pa man nga ako ikatapik diring dapita bi. Share dyan. Share mga kaibigan ko. So, dili sa lalim jud ga. So may sa atin plenty questions sa ano ni Mabidjan na my biggest problem here in Australia, no? Akong problema jud guys, wala ko balay. Mao gina. Gusto jud kayo abton ang bay diri napita kay pertigyong mahala. So, work hard for more house. Mabalik na ta sa park, hay. Nahumana na ta diring dapita. So, mao jud na guys, dili jud dalim nga ang pinaka lisod sad na malayo ka sa imong pamilya. Lisod na kaayo pero kahinahanglan man nga malayo ta para makatabang ta sa atong pamilya sa Pilipinas. Ug mao na guys nga dili jud lalim, mas especially na kay kalanlaing mga tawo nga mamit diring dapita, na mga tawo na kusog manghilabot sa imong kinabuhi. So ato na siyang atong ipalusot na sa pikas nga dunggan kay dili jud malikayan nga mas stress ta sa mga chismis sa ubang tawo nga siguro bisag asang dapita na jud mga tawo nga ingon ana jud. So yeah, bago lang nako na experience jud guys nga ang ubang tawo murag kusog sila ambot lang ano na itang yun nga dili kahibaw mo mind their own business og mura sila sikinsa silang sa sila jud nga agbot hunonaon pareha ra man ta atang tanan, no? Magbalik na sa tugnaw na sad kaayo. So mag jacket na sad ta. So yan guys, so dili puro pasarap ang buhay diri sa Australia jud, pero kung napansin siguro ninyo sige ra ko og suroy-suroy pa dili jud okay. So dili na magsige og suroy-suroy kung wala koy trabaho kay ang life diri trabaho ba yun nya. At the moment di ta pwede mo travel bisan asa maong You want to go to the slide? tungod sa COVID. Yes, okay. So mo na magsuroy-suroy lang ta nga para malingaw jud ta, no, sa atong life. Atong i-reject atong